Kasi kaso mo? Mga parang Ha? Kawat. Kawat? mga 12:45 ba? Kuan ba kining ingon na kay amo? Kaya. Mana yang mana? Ako, migo kay Mikulapo. Ako ganun bata-bata gud ni ngano nga na-involve na. Ako, Pero kani Mana kani sugat bigo mana? kani Mana na sugat? kay per kay ni na bungo kani ina na ni sukol na ni kurente mao ni makaigo sa imong naong kaya kita gupon kuan siya mo yun. Siya sige. Ikaw gastos ka klaro ni Migo. Ah, to kan. Klaro ni Migo. Migo. Ah, Ate ni Tanga ay